Saan po? Kung ano niya? Unsaon pagtag ani? Hello, hello. Kuha sa ning itag di. Okay. Sa niya. Kung sa ning tanawon, di mo matag siya. Tara. Wait. Naman. Kadiyot sa mga igsona kay napapagikuan ba? Okay. Wait a minute. Wait sa ko na develop. Ako sang gipost kay di ko kamao.
sang giputang ako sang gipost ari. Ay, ito. Brad, may yung buntag na Brad. O hapon de. Diri ta nag-live kay kuan ba? Restrict pa man ta. So kung i-share sa live na to. Okay, let's say kung na-send ba yun. Adarana share. Very good. So wait sa mga kaigsuunan. Dali na mo daghan mo nanaw diri love. Para sa kuon love. Okay, start na ta. Gamay na pero na for mukuan na sila. Mayong hapon sad Brad, Allen Roy Kunako. Mabungahong kahaponon mga igsoon, di na maihap ang ming message na to mahitungod sa atong live. Unya kuan man kanang restrict pamanta sa atong Facebook, no? Kabalo na mo kay tungod atong mga background na to before ba. So mao na nga nangita og paagi, so naka-idea sad ko nga ari na lang ko mag-live sa ako ang asawa nga account. Unya akong itag sa ako ang personal account og sa ako na lang i-share sa mabungahong Kristohanon. Himingaw na kay ko ninyo ba, daghan na kay nag-message nako nga kuan nga nung wala na daw ko nag-live. So mao ni rason na restrict ko. Ngutan na si kuan Brad, na-restrict ko tungod sa akong mga background nagbalik-balik nga katong labod bitaw. Di ba kabantay mo atong labod, di ba? Nga mao gito akong background before, so na trace up ko sa Mita ba. Unya bawal man day ato mo gamit. At least nakabalo na og unsay background ko karon, di ko ma-restrict aron kaning imong gunit. Mao ni ako ning ibalik-balik, no? So Brad, palihog og share. Sa tanang nagtanaw diha kaning 13 viewers, pwede na to i-share mga igsoon. Para sa kamayan sa Ginoo. Nya ako sa ning i-share sa akong page, atong page, no. So akong gi-shout out ang 221,000 followers of mabungahong Kristohanon. Nya karon na ako sa akong asawa aron nga account para makaila sa ni sila ba. Mao ni akong asawa nga account, no? So mabalik ta nga maka-live sa ato ang account igsoon is dugay pa taod pa March 14. Mao na nga again, pwede ninyo i-share mga igsoon sa inyuhang wall karon. Kay kuan man kanang or makabantay bitaw sila nga narak na ako nag-live diri sa kuan sa akong asawa sa Facebook. Good afternoon pastor, good afternoon sa dati. GJ Lastimado, no? Kay uban wala ka bantay, sige sila chat na ko nga pastor, mingaw na jud kami sa live niya. Mao tong nag-try ko og live sa ako ang YouTube channel. Dili sad kayo mabantayan, no? Mao na nga pero after ani ako ni siyang download unya i-upload na to nako sa atong YouTube channel. So this time we have 17 viewers. Okay, nagdagan na. Sa YouTube mga igsoon mag-live ko tag 10 ray mo tan-aw, 11, 12, 13, no? Bintaka pa ni gidagan ba, no? So this is for the glory of the Lord mga igsoon unya. Again, mangayo og pasensya sa tanan nga nangita sa atong live unya. Wala na ko naka-live tungod kay gi-restrict sa Mita mga igsoon. So daghan kay ning ingon ako nga ngano maning Mita nga i-restrict Manila kung about sa word of God, pero naay maghubo diha naay mga binuang bastos laway. Dili i-restrict, kabantay mo, dili i-block. Pero ako nga nag-share sa pulong sa Ginoo.
no, i-block man or i-restrict man. So na-realize na ako mga igsoon nga kanimong kong live na to dako kay ni siya og impact labi na sa kaluwasan sa mga nagtan-aw. Daghan na kay ebidensya igsoon nga mga kinabuhi nga nabag-o kay nagtan-aw sila sa live na to. Ang uban mga OFW, ang uban ni ari gid sa tuan ning bisita kay gusto makakita nato kay na-bless sila sa tong ministry sa page na to nga Mabungahong Kristohanon, no? So mao nang ang yawa na suko siguro. Pero pildi kay pun siya kay pwede man ko maka-live diri, no? So again, ako mong gi-encourage igsoon nga to ning i-share para ma-aware ang uban ba nga diri na ta nag-live sa Facebook account sa ko ang pinanggang asawa. So ako sang i-check. Okay na? Okay naman eh. So I believe ang uban makakita ra to ani. Kaya ako man ni siyang gi-share sa ako ang Facebook page sa tuwa Mabungahong Kristohanon. Ako siyang gi-share sa dito para ma-aware ang uban ba, no? So again, mabungahong kahaponon mga igsoon. Mag-live ta, mamalandong tas pulong sa Ginoo, no? Nga after this, mulakaw na sad ko kay magkuha ko sa kong anak igsoon. Pastor sa FB jud daghang followers. Mao gyud ti. Gingnan lagi ko sa mga kailan ako nga ayaw ang YouTube. Pastor kay ang YouTube wala na uso kayo karon kasagaran jud sa FB gyud. So mao na nga ningingon sila nga mas maayo mag-live jud ka sa FB pastor bisan sa lain nga account. So mao na nga nakauna-una ko nga diri ko mag-live sa account sa akong asawa para makakita jud ang kadaghanan kay Facebook mo kasagaran gamit ron nya ako lang itag bitaw. So mao ni igsoon, I'm here. I'm back igsoon. Let's go. Before anything else igsoon, ako lang i-share ang ato ang topic for this afternoon. Atong topic karong kaponon may tungod ni sa kay balo naman tangang kalibutan nun, grabe na kay no. So di aging adlaw nanawag og meeting ang council ba diri sa Moa niya. Gi-invite ko sa ato ang mayor niya kanang gi-appeal ko sa ato nga council niya. Nagisgot niya atong mga about HIV, basta grabe about sa palibot ba. Na-realize na ko samtang naminaw ako, grabe lahi na gyud ang palibot karon. Unya kung magisgot manggali ngit-ngit or dautan, grabe ngit-ngita, grabing dautana ang palibot karon mga igsoon, no? Mao na nga need jud kaayo mga igsoon nga natas sa Ginoo. Pinaka-safety ron nga pinaka-safety nga dapit sa panahon karon kanang naa ka sa kiliran sa Ginoo, no? So mao na atong topic karon igsoon nga unsaon nga safety ta nga naglakaw ni ngit-ngit nga kalibutan. Ning kalibutan igsoon nga daghan kay mga hulga bitaw, daghang mga kulba hadlok nga pangitabo. Unsaon nga maglakaw ta nga safety. Mao na atong topic for this afternoon. Amen. So but before that, ako sang i-shout out ang atuang mga viewers, mga avid followers na to, labi na sa followers sa Mabungahong Kristohanon nga 221,000 followers sa Mabungahong Kristohanon, no? Shout out ninyong tanan, mga OFW, shout out sad ug tanang mga ahensya sa gobyerno, mga AFP, no, Armed Forces of the Philippines, mga avid viewers and followers nato sa atong page nga Mabungahong Kristohanon. Unya sa mga kapulisan dito ko station ganina ni bisita ko sa mga piniriso igsoon, share ko gamay, no? Tanan BFP, Luzon, Visayas, and Mindanao, Mabungahong adlaw unya. Akong i-shout out di ay ang Cebu City Jail. Kita na po ta karong Lunes, okay? Shout out Cebu City Jail. Akong i-shout out si Brad Ares diha, mga Brad nako, no? Sa Alpaca Parol, long live kanon uban sa grasya sa Ginoo. Akong shout out again si Brad Ares. Unya akong i-shout out si Brad Mago. Shout out Brad. Request ni mo, no? Shout out ako si Brad Jao, ang mayor sa Brigada asa man to, ha? Sa maximum I guess 15 if I'm not mistaken. Shout out sa nako ang maximum 19 og sa ako ang giwalihan ni aging Lunes sa Cebu City Jail nasa maximum man ko to 21. Kalimot ko, hinagahan kayo dito ang mga inmates 98. No? So akong gi-shout out ang whole Cebu City Jail og sa tanang mga BGMP diha, tanang mga jail officer, shout out og salamat day kayo sa inyong higayon nga gihatag kanamo, no, sa Living Water Christian Fellowship nga mosulo diha sa bahay ni Kuya sa selda sa Cebu City Jail aron mo share sa pulong sa Ginoo, no?
Salamat kayo, no? Again, mubalik ko din mga brad, no? Para sa kamayan, sa kinubisag ting balod ron, kusog ang balod ug hangin, labngon ko ng kadagatan diha ron akong i-deliver ang pulong sa Ginoo. Again, sa bag-o pa lang nakakita diha, atong i-share atong live igsoon, this is for the glory of the Lord. Unya, ako lang paibaon nga akong asawa nga account akong gigamit karon sa live tungod kay gi-restrict ta mga igsoon sa tuang amigo nga Mita. No? So pwede sa ninyo i-follow akong asawa mga igsoon kay ron ma-notified mo ba nga nag-live na ko kay makabantay mo dayon, no? So mao ni akong gigamit tungod kay gi-restrict ko sa live sa Facebook nato. Sa ato ang Facebook page gi-restrict ta because of our background nga na copyright ta in how many times. Pero gi-restrict ra hinon ta og 1 month. So mobalik ta igsoon sa atong live igsoon sa atong Facebook page jud nga Mabungahong Kristohanon is kuan pa March 14. Sagdi lang kay live gyapon ta dire. So nagkabuang na ning yawa igsoon di siya ganahan sa live na to kay daghan kayong mga kinabuhi nga natandog na blessed igsoon. So before we start, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. Pwede sad mo mag-type diha og at commenters unsa man na at followers at highlights ba na at everyone at top fans or unsa na diha para mabantayan na sa inyong mga kuan diha kanang mga higala nya. Again, ako mong gi-encourage nga kung mahimo atong i-share ni atong live igsoon, this is for the glory of God. Kabalo na ta kung unsa ka ngit-ngit kakulba ang kalibutan karon. So people really need Jesus. Amen. And His Word. Mao ni nindot na to igsoon paminawan kay mao ni maghatag na to og giya. Maghatag na itong paglaom nining kalibutan igsoon nga grabe ka daotan. Let's pray. Let's welcome the presence of the Lord nining kapunon. Father in heaven, thank you so much, Lord, for this blessed opportunity. Again, bisan Ginoo na mga pamaagi nga distraction ang kaaway Ginoo para dili mi makalive but still nangita kag paagi Ginoo nga maka-live mi Ginoo. So Lord God, salamat Ginoo. Right now Lord God, before we start, susiya mong kasing-kasing ang among kinasuluran Lord. Kung naay mga butang wala ka malipay nga wala kini nagkapahimaya kanimo kwa akin ipasayloa mi Lord God. Make us worthy as we listen to your word this afternoon because we believe that your word is so holy. Balaan kaayo imong pulong, so himoming takus, himoming angayan Ginoo. As we listen to your word this afternoon, give us a teachable heart, humble heart, kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon ug willing mosunod kanimo. Father God, wala mi giisa nga pundok, wala mi nag-isa og grupo. We lift up only the name of Jesus Christ. Wala mi nag-isa og relihiyon. Ngalan lamang ni Kristo Jesus ang among giisa ug gipataas nining kahaponon. So we welcome you, we invite your presence Lord, and Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. I-bless ta ng mga viewers ani. I-bless ta ng makakita ani Ginoo bisan pa man ang mag-replay ani Ginoo kay wala nakabantay. I-bless Lord God. And I pray that as we listen to your word this afternoon, tuguti imong presensya, mabati na mo imong gahom ang lihok sa Espiritu Santo among masinati Ginoo. Ang nabiling panahon among itugyan kanimo tagay mi kaalam nga langit nun kay nasayod kami Lord kung magsaligmis among kaalam kalibutanon dili na mo matugkad ang imong pulong. So Lord God, this time we're praying, we need heavenly wisdom. We need the guidance of the Holy Spirit para among mas mapalawman, mas matugad, mas masabtan ang imong pulong Ginoo. Salamat Amahan, dalaygon ka sa walay katapusan ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah, praise God. Nanatay 27 viewers. So nanatay 32 viewers. Okay, naman na diha, no? So, again, mabungahong kahaponon sa bag-o pa lang nakaabot. Diri ko nag-live igsoon gamit ang account sa ako ang pinanggang asawa tungod kay na-restrict sa ato ang kuan mga igsoon. Live sa ato ang Facebook page nga Mabungahong Kristohanon, no? Sagdi lang kay mobalik ra ta po no, ana man ang kinabuhi. No, so mag-start na ta. Okay, so let's start. Kay mulakaw na po ka ni unya, busy kay kinabuhi ba? So kung basahon rin mga igsoon ang sinulat ni David sa Salmo Kapitulo 37 versikulo 3. Again, basahon ako diri ang Salmo 37 versikulo 3. Nagingon diri, salig sa Ginoo og buhata ang maayo. Okay? Ug magpuyo ka diha sa yuta nga layo sa kadautan.
Again, balik ko na ko, ingon ni David sa Salmo 37:3, ingon ang pulong sa Ginoo. Salig sa Ginoo ug buhata ang maayo, ug magpuyo ka diha sa yuta nga layo sa kadautan. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So niining taknaa sa kahaponon gi-remind ta sa word ni Lord about sa pagsalig kaniya ug pagbuhat og maayo. Amen. So niingon diri ang unang linya, igsoon, salig sa Ginoo ug buhata ang maayo, no? Kita mga igsoon nga nangalagad sa Ginoo, followers ni Christ, Kristohano na, gi-accept na nato si Jesus as our personal Lord and Savior. Ato siyang gidawat, ato siyang gituuhan nga siyang manluluwas, siyang naghatag siyang kinabuhi babaw sa krus sa Kalbaryo. Siya namatay unya na banhaw sa ikatulo ka adlaw, no? So nakabaton tag kaluwasan pinagi sa pagtuo. So ningon na bala ang kasulatan, igsoon ningon si David nga salig sa Ginoo. Kinahanglan ta mo salig niya, no? Kinahanglan atong ihatag atong tibuok pagsalig sa Ginoo kaysa tao, no? Abi yung igsoon ako na ning balik-balik nindot jud ning arita mas mosalig sa Ginoo kay di man siya mopakyas. Perpekto man siya. Tanawa kadaghanan karon daghan na depress, daghang na disappoint, daghang na dismaya sa ilang kinabuhi, daghang na stress sa ilang kinabuhi. Ngano man, mas naglabi man ilang pagsalig sa tao kaysa pagsalig sa Ginoo. Sayop na. Ingon na balang kasulatan ako ning balik-balik igsoon nga tinunglo ang mosalig sa tao apan bulahan ang mosalig sa Ginoo. Amen. Mao na mga igsoon nga gidasig ko kamo ning kapunon according to the word of God nga mosalig jud ta niya. Kung nituo ka ni Kristo nga siya ang imong manluluwas din, at the same time saligi siya. Amen. Kung naman kay pagsalig sa tao, himo ang taphaw, pero ang imong tibuok pagsalig adto ihurot sa Ginoo. Amen. Kay ang Ginoo igsoon kasaligan. Ug ang iyang mga pulong igsoon tinuod. Iyang mga pulong matuman gud kini. Ingon na balang kasulatan, mahanaw man ang langit ug ang yuta pa niyang pulong mubarog. Ang iyang pulong mulungtad, ang iyang pulong mubarog, mulungtad hangtod sa walay katapusan, no? Mo ni akong gibalik-balik igsoon, once ang Ginoo misulti, ang Ginoo musulti ngadto sa iyang pulong, saligi kay naay pag-asa na, no? Pero ang tao kargado paasa, si Lord ug ang iyang pulong naay pag-asa. Amen. Mao na kinahanglan adto ta salig niya. And the next line is mao simple ra ni igsoon, mao ni safety na to, no? First, salig ta sa Ginoo. So unsa man natong naa karon igsoon bande or sa may mga resources nato, no? Mas musalig kita sa Ginoo, no? Kaysa mga temporaryo nga butang nining kalibutan. And the next line is ug buhata ang maayo, no? Dili lang kay kutob musalig ra ta, at the same time misalig ta sa Ginoo, mubuhat sa tagmaayo. Buhaton sa nato ang mga butang nga nakapahimaya sa Ginoo. Buhaton sa nato ang mga butang igsoon nga malipay si Lord. Kita igsoon dako naman ta. Yeah, and I know and I believe nga kita mga Christian, mga Kristohanon, we have the Holy Spirit. And according to the Word of God, the Holy Spirit will teach us all things. Amen. So tungod kay ang Holy Spirit igsoon, magtudlo man nato sa mga butang, sa tanang butang, sa tanganan natong pagabuhaton igsoon din. For sure igsoon tudloan sa ta sa Holy Spirit kung unsay maayo, kung unsay dili maayo pod, no? So niingon na balang kasulatan nga salig ta sa Ginoo, and then aside from that, mubuhat ta og maayo, no? So kung kay balaw ta igsoon nga kanang mga butanga dili maayo, di na to buhaton. Kay balaw ta nga maayo, buhaton na to. Magbuhat tag maayo meaning igsoon nga magbuhat lamang ta og mga butang nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Magbuhat og maayo meaning magbuhat lamang ta og mga butang nga makapahimaya sa Ginoo. Mga butang nga kana bitawng na-align or nisibo sa balaang kasulatan. Amen? Di ta mo tipas sa plano sa Ginoo. Di ta mo tipas sa kabubuton sa Ginoo, meaning nagbuhat ta nag maayo. Nahimo tang maayong ehemplo, nahimo tang panalangin, no? Nagbuhat ta na mga igsoon og maayo. Kay ngano man? Ngano day, Brad? Ngano man pastor nga kinahanglan man ta mo salig sa Ginoo, and then at the same time magbuhat og maayo. Ngano man? Kay naay benepisyo, naay resulta igsoon, no? Naay kaayuhan sa diyang musalig ta sa Ginoo niya magbuhat og maayo. Unsay kaayuhan, pastor? Unsay benepisyo dara? Ug magpuyo ka diha sa yuta nga layo sa kadautan. Wow. Amen. Sa diyang musalig dito sa Ginoo magbuhat ag maayo, magpuyo ta nining kalibutan na nga layo sa kadautan, kay kabalo na ta igsoon nowadays sa panahon karon, grabe. Speaking of kadautan, nag-level up na.
Grabe na kahugaw ang kalibutan karon igsoon. Ang dili normal gihimong normal nila igsoon, no? Gipalabi or nagpasulabi na ang kadaghanan karon sa mga kalibutanong kalipay, unudnong kalipay, no? Kahilayan gipalabi sa sa uban karon, no? Mas malipay ang uban mubuhat og dautan kaysa maayo. Ang uban nagsigig simba pero simba lagi pero ang binuhatan igsoon wa mingbiya sa kangitngit, no? Ang kalibutan karon grabe kadautan, no? Ang mga crimes igsoon ato sang pagkuanan kay mo kusog na kayo ning kuanan, no? Ang mga krimen igsoon, no? Patay dire, patay dito, no? Adik-adik dire, adik-adik dito, no? Grabe kabantay mo, no? Lahi na kayong kadautan, no? Nag-level up na, no? Mag-live na ang manuyo pag shabu, mag-picture na, mag-reels na, no? I-post pa sa Facebook, nadakpan laging uban, kabantay mo. Lahi na kayo niya. Kusog na kayo ng premarital sex. Basta, grabe na, nag-level up ang kadautan karon ang dili normal, gihimong normal na. So, grabe na, no? Matod pa sa mga kaistorya na ko nga, uban ba, mga tao nga, dili na safety karon ang maglakaw, mag-inusara, kay dagang kigpatay, rape, or unsa diha mga igsoon, mao na nga, apan ang balaang kasulatan nag-ingon. Itong gibasa karon, kung musalig lang taday sa Ginoo, ingon si David, unya magbuhat ta og maayo kan nakapahimaya niya, magpuyo ka diha sa yuta nga layo sa kadautan. Meaning mga igsoon, if we put our trust in the Lord, and aside from that, we're gonna obey His word. Atong sundon ang iyang kabubuton. Kaya niingon man diri og buhata ang maayo, magbuhat ang mga butang nga maayo nga mga butang nga nakapali maayo sa Ginoo. Kay pwede man na maayo nimo pero dautan sa Ginoo. Kanang maayo nga nisibo pud sa kabubuton sa Ginoo. Kung ato nang buhaton igsoon, misalig ta sa Ginoo, nagbuhat ta og maayo, ang resulta igsoon is safety ta, no? Iyatang proteksyonan kay nganuman magpuyo daw ta ni ining ngit-ngit nga kalibutan nga layo sa kadautan. Wow, safety. Safe and sound ta, secure ta igsoon. Naay safety, naay proteksyon, naay kasiguraduhan kung ang atong pagsalig naa sa Ginoo. Kung atong pagsalig naa sa Ginoo niya, at the same time, while we put our trust in the Lord, nagbuhat sad ta og maayo sa pananaw sa Ginoo. Kay ako ning balik-balikon, usahay na mga butang nga maayo sa pananaw nato, pero dautan sa mga mata sa Ginoo. Siguraduho na to nga maayo niya nisibo pud sa pulong sa Ginoo. Kung ato nang buhaton igsoon, bisang unsa kahadlok ang kalibutan karon, daghang mga basta daghan na grabe nag-level up ang kadautan pero safety ta kay proteksyonan ta sa Ginoo. Kay saad ni sa Ginoo ning ingon ang balaang kasulatan, kung mo salig ta sa Ginoo niya magbuhat og maayo din magpuyo ta nining kalibutan nga layo sa kadautan. I-safety ta ni Lord, bantayan ta, proteksyonan ta sa Ginoo, taliwala nining kalibutan nga grabe kadautan. Kana kung ang atong pagsalig naa sa Ginoo, dili kay sa atong bahandi, sa atong mga resources, sa atong isig kataw. Kung ang atong pagsalig naa sa Ginoo niya, at the same time magbuhat tag maayo, mga butang nga nakapahimaya sa Ginoo, mga butang nga nakapalipay sa Ginoo, mga butang nga maisa si Lord igsoon, then magpuyo ta nining dautan nga kalibutan nga layo sa kadautan. Amen. I-safety ta ni Lord, meaning mauni safety, mauni maghatag natog security igsoon. Once we put our trust in the Lord and we're gonna do kana bitang good, maayo, or mga butang nga nakapahimaya sa Ginoo, then mao ni resulta na maayong benepisyo. Safety ta, proteksyonan ta sa Ginoo. Kay kuan jud mga igsoon kanang we're not living in an let's say ordinary days this time. Grabe ang kalibutan karon, ang kadautan, ang pag-level up, barato na kuno kayong shabu. Kaybaw na ba muna ko igsoon nga excuse me, kaybaw na muna ko igsoon nga daghan ko kay mga disciples nga mga kriminal, mga adik-adik. And then daghan kay moduol na ko nga mga adik-adik, mga nalulong sa makadaot nga bisyo. Ingon sila nga barato na kayong shabu, pastor, makapalit na gali kag 50 ron, pastor. Makapalit na kag 80, dali ra kay pangitao ng suyo, pastor. Mao na nga iampo mi, no? Kabantay mo. Nilain ra bang tama karon mga igsoon? Kay matod pa nila, lahi kuno kaayo kay
kumpara sa una. Daghan man gud magpa-counsel nako mga drug dependent kay gusto na silang mubiya ba kay dako na kay sila gasto. Ang para palit og gatas mapalit nila og shabu, ang para palit og bugas og sudan mapalit nila og shabu, ang para palit og vitamin sa ilang anak mapalit nila og shabu tungod sa kabarato sa shabu. Unya tinga daw sila mga igsoon kay ganahan sila sigsuyop bisag way tama kay wa jud kuno lami di kuno pareha tong early 2001, 2, 3, 4, 5 nga grabing sipa ang shabu pero natinga sila karon nga bisag wa nay lami ang shabu maglabad ilang ulo mabitang uban mang-rape na mupatay taw nang buang ng uban nahadlok na nagdagandagan kabantay mo itong mga previous nga mga nag-viral nga videos katong diay nagdagandagan mga igsuon kay uwan yan sige tawag og mama kakaong gipost ganina no katong nay mga grabe igsuon way lami pero ganahan sila no? Naggapos hadlok na kayo ang mga taong makasuyop ron kay kami sa time na ko before katong drug dependent pa ko way back early naabot pa man ko 1996 hapit na nun to 1997 8, 98, 99 2000 basta hangtod 2012 sa time na mo igsuon katong ang mga butang ang illegal nga droga ang shabu sipa pa kayo di mi mangganahan mangitag away. Cool kay ba? Kung maglabad imong uso, yupan imo, kalma, pero karon lahi na daw. Mao nang delikado ron, mao nang rampan kayong crimes, kusog kayo ang kawat, tulis, kay nga naman. Ganahan gyapon mo suyop, addict na kayo. Dili safety ang kalibutan karon og layo kas Ginoo. Dili ka safety karon igsuon nga maglakaw-lakaw nining kalibutan nga labihang daotana. Kung layo ka sa Ginoo, kung wala ka sa kiliran sa Ginoo, kung wala ka sa presensya sa Ginoo. Apan si David ning saad sa iyang pulong karon sa iyang gisulat dili sa Salmo ning ingon siya salig lang sa Ginoo salig lang sa Dios unya pagbuhat og maayo ug kung imo nang buhaton magpuyo ka nining kalibutan nga layo sa kadautan dara maura day ni Yahweh igsoon maura day ni igsoon ang makapasafe nato safe and sound no ang protection sa Ginoo na nato kung musalig ta niya. And aside from that, magbuhat lamang ta og maayo or mga butang nga nagapahimaya sa Ginoo. Kung makita sa Ginoo nga atong pagsalig naa niya, unya nga atong binuhatan mga butang nga maayo, mga butang nga nagapahimaya sa Ginoo, then si Lord dili magduduha pagprotektar nato. Si Lord igsoon malipay mo bantay nato mo tagbo sa atong panginahanglan ilayo ta sa Ginoo sa mga kadautan nganuman kay nahimaya man siya sa atong pagkinabuhi niini ngit-ngit nga kalibutan. Once si Lord makakita nga kita nakita niya nga wow akong anak matinud-ano nako masinugtanon sa akong pulong nagkuan gyud nagbantay sa akong balaod. Amen. Nya makita sa Ginoo niya ang atong gibuhat nay alignment ba no? Alignment means, yes, pwede, nagsigitag amen, sigitag simba, sigitag basag Biblia. At the same time, ang ato pong binuhatan, nisibo po, na alignment ba? So, once makita na sa Ginoo that we are doers of His Word, then, automatically, proteksyonan, tas Ginoo, ilayo, tas sa unsay gingon, kadautan. O kung balikon pagbasa igsoon, no? Salig sa Ginoo, buhata ang maayo, ug magpuyo kadiha sa yuta, nga layo sa kadautan, no? Sa yuta, nga layo sa kadautan, no? So, ang ubang mga tao duol sa kadautan. Ang ubang mga tao kanang naa sa peligro, no? Kay nga naman wala man sila salig sa Ginoo, wala man sila nagbuhat og maayo. Mga butang nga kabubuton sa Ginoo. Apan kung ikaw karon diha naminaw ka kita nga mingsalig sa Ginoo, milaom sa Ginoo, unya at the same time nagbuhat ta og mga maayo sa pananaw sa Ginoo. Kay ako ning balik-balikon naay usahay, naay mga butang nga maayo sa atong pananaw lamang. Apan dili maayo sa pananaw sa Ginoo. Kana jong mga maayo sa pananaw nato at the same time maayo sa pananaw sa Ginoo kay misibo man sa balaang kasulatan. Then kung ato nang buhaton magpuyo ta niining kalibutan nga layo sa kadautan. Safety ta. Ang uban nato nas atong palibot makulbaan na hadlok pero kita relax ra knowing that protektado ta ni Lord. Kay sa tinuod lang mga igsoon mao ni bisag unsao na to pag-amping nining kalibutana. Bisag unsao na to nga mag-amping tas tong kinabuhi. Bisan napatay mga bodyguard diha, no? Bisan napatay mga CCTV camera. Bisan habog pa kayong atong coral igsoon. Bisan napatay binuhi diha nga mga iro nga dagko kay mga German shepherds, mga unsa na mga iroa nga mulapa jud og tawo igsoon. Kung ang proteksyon sa Ginoo wala nato,
di gihapon ta safety. Pero kabalo ba mo igsoon, bisan wala tay mga bodyguard, bisan kumpiyansa rata sa atong palibot, kung ang proteksyon sa Ginoo na nato, walay demonyo makahilabot nato. We are safe and sound. We are secured. Amen. Kay kung ang proteksyon sa Ginoo na nato, safety yun ta, bisan asa ta dapita mo adto. In everything we do, we are safe because of Him. Amen. Kaya ningon siya sa Salmo 23:1, kung siya nga itong magbalantay, walay makulang kanato. Safety ta igsoon. Sa pagpangatulog, biyay-biyahe, lakaw-lakaw, safety ta kana kung ang atong pagsalig na sa Ginoo. Unya nagbuhat ta og maayo sa pananaw sa Ginoo. Ingon siya siyang pulong iyang saad karong kapunon, magpuyo ka nining kalibutan nga layo. Again, kung balikon, nga layo sa kadautan. Amen. Safety ta. Kung na may tao nga luwason sa Ginoo, proteksyonan sa Ginoo, kato ng mga tao nga ning salig niya og nagbuhat og maayo, nagbuhat og mga butang nga nakapahimaya kaniya. Amen. Kay mao man ay saad niya, yung saad sa Ginoo igsoon, kabalo na mo. Ingon siya, mahanaw man ang langit ug ang yuta, kapan nga akong saad akong pulong magpabilin mo barog yun na siya igsoon. Matuman gina, madugay o madali, basta isulti niya, may tabo gina. Basta lang, ato lang himuon ang kondisyon, kay na may kondisyon. Unsa may kondisyon, pastor? Kinahanglan mo salig ta niya. Ang usa ka kondisyon, ug magbuhat ta og maayo. Maayo nga makapaymaya sa Ginoo. Kung ato nang buhaton, then ang resulta, mao to, magpuyo ta nining kalibutan, nga bisan grabe, kangit-ngit og kadautan, pero layo ta kanila. Safety ta. Secured ta. Kaya nga naman, kasama natin ang Diyos. Ubanan ta sa Ginoo. In everything we do every day, sama sa kung gingon ganina, biyahe man ta, trabaho, negosyo, tanan na itong mga lakaw, matag-adlaw, sigurado nga, protektado ta. Kaya nga naman, nakita man sa Ginoo nga, nagsalig ta niya, nagbuhat lamang ta sa mga butang nga nakapahimaya niya. So, naay benepisyo, naay reward, naay resulta. Unsang resulta, ipalayo ta sa kadautan. Kaya akong balik-balikon igsoon ang kalibutan ron, di na kumbensaan. Ako igsoon na ako kanunay sa police station. Kabalo naman mo nga ako usa ko sa PNP life coach. No? So, kabalo ko na mapriso, mga unsay mga latest, no? Ug akong nabantayan nga grabe na kadautan ang kalibutan karon. Grabe na ka bangis sa mga tao karon. No? Grabe na, di na mabangbang ang kadautan. Ang safety lamang igsoon kung nata sa kamot sa Ginoo. Way lain nga dapit nga pinaka-safety kanang nakaskiliran sa Ginoo. For us nga ma-safety ta, atong hinumduman ang saad sa Ginoo. Unsay saad sa Ginoo sa atong gibasa ganina? Mosalig lang ta niya, nya magbuhat og maayo. Nya unsay sunod? Ug magpuyo ta niining kalibutan nga layo sa kadautan. Yes, ang uban nga hadlok na nagpanik, pero kita relax ra. Ngano man naman ang Ginoo kauban nato. Saad man niya nga once mosalig ta niya, and aside nga mosalig ta niya, magbuhat ta og maayo. Maayo nga nakapaymaya sa Ginoo. Kay ako ning balik-balik ko na may maayo nga kita ray ganahan. Naay maayo igsoon sa pananaw nato, pero dautan sa pananaw sa Ginoo. Ang akong gimin ani is mosalig ta sa Ginoo, magbuhat ta og mga maayo. Maayo nga nakapahimaya sa Ginoo. Unya ang sunod unsa to? Magpuyo ta nining kalibutan nga layo sa kadautan. So mao din ni sikreto para safety ta. Kay for me igsoon sama sa akong mga daghang ka istorya, ang kalibutan ron di na safety. Bisan galing mag-install kag CCTV na ay nag-post sa Facebook. Ako ang classmate na ko during my high school days. Nag-post siya sa Facebook kay nanawagan siya sa tuwang otoridad kay gikawat ang ilang mga manok unya. Gikawat pag yun ang CCTV. Sayunan ka CCTV gikawat. Di na lahi na ang kalibutan ron igsoon. Apan kung natay pagsalig sa Ginoo. Unya nagbuhat ta og maayo nga nakapaymaya sa Ginoo. Then iyang saad mao man ni. Balikon ako. Salig sa Ginoo og buhata ang maayo ug magpuyo darang saad ug magpuyo ka diha sa yuta or sa kalibutan nga layo sa kadautan. I-safety ta ni Lord. Amen. Kung naay mga kadautan, mga trahedya, unsa man nga mga krimen ang mahitabo, i-safety ta. Kay ning salig man ta niya. And aside from that, nagbuhat man tag maayo nga nakapahimaya sa Ginoo. Sa mga na-late igsoon mao niya tong verse Salmo 37:3. Amen. Again, usa ni siya kanindot nga pahinumdum kanato nining daknas kahaponon nga
Kung gusto ta ma-safety, secured, kung gusto ta nga walay mga daotang mahitabo nato nining kalibutan nga labihang ngit-ngita na, mosalig lang ta sa Ginoo, atong ibutang atong pagsalig sa Ginoo. And aside from that, magbuhat ta og mga maayo nga makapalipay sa Ginoo, mga butang nga nakapahimaya sa Ginoo. Kay once makit-an ta sa Ginoo nga ingana atong gibuhat, then magpuyo daw ta sa yuta nga layo sa kadautan. Again, layo sa kadautan, meaning safety ta. Meaning mga igsoon, naay kasiguraduhan. Bud pasabot mga igsoon nga walay makahilabot nato kay bantayan ta sa Ginoo. Amen. Usa ka gamayng pahinumdom nining kahaponon mga igsoon. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word. Salamat sa imong mensahe. Karong kahaponon, Ginoo, nga imong mingi pahinumduman nga way lain makahatag na mog safety. Way lain makahatag na mog security, kasiguraduhan, Ginoo. Samtang nagpuyo minining kalibutan karon nga grabe kadautan. Grabe kangit-ngit. Niingon ka sa imong pulong karon nga once mo salig lang minimo unya magbuhat mi og maayo, magpuyo minining yuta or kalibutan nga layo sa kadautan. So, safety mi Lord God. Once we put our trust in you, and then at the same time, magbuhat mig maayo sa isig katawo na mo. Maayo sad sa pananaw nimo. Kay ning saad ka Lord nga magkapuyo mi o magpuyo mi ning kalibutan nga bisan unsa pa ni kadautan karon, ang panahon karon grabe ng dautan na, apan ning saad ka nga imo ming ipalayo sa kadautan. Kung ang among pagsalig, tibuok pagsalig naa kanimo, unya nagbuhat sad mi sa imong kabubuton. So Lord God, salamat sa imong pulong. Holy Spirit, salamat kaayo sa imong presensya. And right now, Lord God, akong giampo ang tanang mga viewers karon, Lord God, especially sa mag-replay ani Ginoo. Because I believe wala pa kabantay ang uban. But Lord God, sa tanan nga makakita ani Ginoo nga video, I pray, Lord God, nga mamuhat ka silang kinabuhi. Unsa man ilang mga gipas-an nga problema, ilang gihambin nga mga kasakit ba, kabalaka, or unsa man Ginoo ang sulod nila, walay matago nimo Ginoo, walay malilong nimo Ginoo. So Lord God, mamuhat ka silang kinabuhi, mulihok ka, tagbuay lang panginahanglan. Unsa may ilang gipangita karon nga solusyon Ginoo, milagro nga fit sa ilahang problema karon, Lord, I pray nga imong palihokon ang imong milagrosong kamot sa ilang sitwasyon karon, in Jesus name. Unsa man ilang pinaka gusto karon, Lord God, as of now, Lord God, nakita na nimo Ginoo. Wa ko kay balo apan ikaw Ginoo nasayod. So Lord, I pray nga mulihok ka sa ilang sitwasyon. Imong pamatud-an nga ikaw nga Dios milagroso, og di ka muundang paghimog milagro as long as we have faith, Lord God. Salamat, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. So nining taknaa among dawaton, among angkunon ang kadaugan, among angkunon ang milagro, among angkunon Ginoo ang mga kahibulungang butang nga gikan kanimo sigon sa among gipangandoy. Dawaton namo kini amahan uban sa dakong pagtuo sa pangalan ni Jesus nga may among manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kahaponon. So naka-live kita mga igsoon, no? 53 viewers. Okay na kayo ni mga igsoon kaysa adto ko sa YouTube. Nya mauna ni akong gamiton kani nga Facebook account sa akong asawa kung mag-live ko. Kay nasuko man si Uncle Mita na to igsoon sa to ang personal account bugnawa na, no? So mauna nga diri sa ko niya. Ako mong gi-encourage sa mga viewers karon nga atong i-share ni. Kay maybe later og makalugar ko mag-live na sad ko kani gyapon nga account. Pero I know ako man ni siyang gi-share sa ako ang Facebook page, no? So sa mga late pwede ra ninyo i-replay, and then karon nakita na ninyo igsoon ang or nadungog ninyo ang ang ato ang unod ba sa ato ang live. So pwede ninyo i-share, and don't forget to mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila, no? So that's all for this afternoon. Himaya og dungog akong ibalik sa tumbuhi nga Dios. Ampo, amping, abante ta kanunay. Unya ako nagaampo nga karong adlaw igsoon. Ubanan tas Ginoo, no? Labi na mga OFW diha o in everything you do right now, I pray nga ang pabor sa Ginoo mag-uban ninyo, ang inyong mga lakang giyahan sa Ginoo. Tanang buhat sa inyong kamot i-bless ni Lord. Ug dili matapos rong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo. Amen. So again, ampo lang ta kanunay uban sa pag-amping para makaabante ta
To God be all the glory. See you next time mga igsoon.